Hello mga higala, welcome to my vlog. Karon manahi sa ako mga higala ha. Manahi ko og cover sa ako ang sofa. So diara ang ato ang cover. So first ani tan-awon sa nato kung ang materials ato sang tan-awon ang design. So ato sang i-kuan up, down. So, mauni siya up. Mauni siya diri ang up. Down. Kay bakusyon man ni. So, mauna ni. Sugod na ta. Magtaod ka sa side gasset harma-purma ang ato ang sofa. So ni siya pag purma ang gasit nato ato ang gihrawnan og gamay. Wala tay pattern no. Itso lang ni kay ani laging ato ara. Pero kung naadyoy magpatahi na to mga higala is ato jung himo ang pattern. Ani atong kuhaan og hilok ay para limpyo atong agi. Siya niya atong naaman ni siya design, so ato na lang kung ano ang design, no? Ato na lang subayon diri kay para same siya sa pikas. Para markingan dirapot markingan. Tan-awon kung dili mabalik ay isud nag mabalik. Mabali ang panakton na usap. Sakto ra kay siya dili. Hindi siya ma-fit. Tunong ba? So, dara tunong ra kay siya. Isa dara so, tunong ra jud yang design. So, karon manaman tayo kadayong tamang higala ato ning pasadaan ang atong trabaho.
no, kay mangita tag lig-on ang ato ang sofa, kay ang sofa kinahanglan gid siya lig-on. So ato siyang i-top stitch, pasadaan sa Bisaya, sabi ni Saya, pasadaan. So ato siyang i-top stitch, ang gasit atong i-top stitch para inigbira sa surface, maglingkod ka, dili siya ma-busy, no? Muna siya sekreto manong malig-on ang ato ang sofa. So mangita taglig-on na trabaho, ito na siyang i-top stitch. Okay. So ang pag-top stitch kay hindi siya dali-dali, no? Kaya natay gisubay na natay gi-maintain nga kuan distansya. Pagpanahid ay no dili siya makahit ka sirit-sirit lang, kinahanglan na kay technique saon nga plain imong tahi kung saon sad nga ma-sharing. Kay na part sa sofa nga imong i-sharing, then nasa part sa niya nga kinahanglan jud flat lang jud. So imong tuhaon ang ihang forma. Ano siyang mula na kay technique. Ikmugas technique. Okay. Manatao. Manao. Top stitch. Top stitch na din ha. Top stitch na dirilig una kanya tong sofa. So ako na ni siyang itaod sa zipper. So dayon magtaod ko sa zipper, mahuman na dayon. Pakit-on sa tamo unsaon pag-cover, no? Human ani unsaon ako pag-cover. Sige, daghan salamat sa napata sa sewing part.